Maayong adlaw, mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga niining adlaw. Magapadayon na usab kita sa pagtuon sa iyong pulong diya sa atong gitun-an nga mao ang 1 Timoteo. Taas-taas na gyud ang atong mga nahimbawan niining nga libro. Ug pasalamat ta sa Ginoo kay daghan kaitag naputlo nga mga pagtulun-an nga makatabang sa atong espirituhanon nga bahin, ilabi na sa atong paggawi diya sa iglesia ug sa atong personal nga kinabuhi diha sa Ginoo. Og nining adlaw mga igsoon, ipadayon nato ang pagdisgot mahitungod sa kwarta og alang kanato nga mga magtotoo. Nindot kaayo ni nga topic tungod kay mutaas ang atong kahibalo, padungagan ang atong kaalam mahitungod sa pagsabot kung unsa ang kwarta mahimutang kasaligan nga mga gipiyalan sa Dios sa mga butang nga gihatag niya kanato. Nakita sa mga balikon. Sa miaging episode, nagtuon kita mahitungod sa pagkadako sa pagigugma kang Hesus kanato. Kay iya ganing gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato. Ug atong nahimbawan mga igsoon nga mas bililhon pa kita alang kaniya kaysa mga langgam ug mga bulat. Ug nagsaad si Hesus nga kun unahon nato pangitaon ang iyang gingharian sumala sa iyang pulong. Ug ang iyang pagkamatarong, idugang niya kanato ang atong kinahanglanon sama sa mga kalanunon, mainom ug mabisti. Nakatuno sab kita nga ang pagigugma sa kwarta usa ka gamot sa daghang klase nga pagkadautan. Kay mao kini ang usa nga problema igsoon ang pagigugma sa kwarta. Kay ang tawo manggod nga mahigugmaon sa kwarta kasagara gabuhat ug mga dautan ug dili siya kakatagbaw bisan pilay iyang kwarta nga naa kaniya. Ang tawo nagalakag og kwarta makaani og mga kagul-anan, mga kalibog, depression, stress ug dili siya gani mga igsoon makita diha sa iya ang panagway ba, sa iya ang kinabuhi ang tinuod nga kalipay. Ang taong galakag og kwarta mabitik gyud sa kaaway, mahulog diya sa sala. Tungod kay naara diya sa iya ang kasing-kasing ang paglakaga sa kwarta. Bulahan ang tao nga gakatagbaw sa anaa kaniya gikan sa Dios. Mao kini pinakamaayo. Ug ang makaila nga ang tinuod niyang bahandi mao ang iyang relasyon ngadto kang Hesus. Ug ang iyang relasyon sa iyang asawa, ubana ug mga anak ug mga paryente. Kaya ang atong mga relasyon kang Ginoo mga igsoon ug sa atong mga pamilya mas bililhon kaayo kaysa bisan unsa kadako nga kwarta nga atong mapanag-iya. Timan-an nato igsoon nga dili kita matagbaw sa mga material o sa kwarta nga naa dinhi sa kalibutan. Ang tao wala gyud katagbawan ni ana. Giignan kita ni Hesus nga dili kita malibog kay gani. Gaatimanon sa Dios ang mga langgam ug mga bulak, di ba? Kita pakaha dili niya atimanon nga iyang giluwas, gipakamatyan, gihigugma. Mga igsoon, ang pagkalibog makahatag lamang og sakit. Mao kini resulta mga stress ug mga ulcer gani ug dili makadugang og bisan usa na lang kaadlaw sa atong mga kinabuhi. Dili makahatag og kaayuhan kanato. Busa ihurot nato kang Ginoo ang tanan natong pagsalig. Ug didto nato kaniya ihangad ang tanan natong kinahanglanon. Kay siya ang atong Dios nga tag-iya sa tanan. Siya ang mo-provide, siya ang muhatag sa atong mga panginahanglan. Busa wala kitay lain nga madangpan og wala tay lain nga pangayuan, ang Dios lamang. Mupadayon kita sa pagtuon mahitungod sa kwarta mga igsoon, apan naa sa tay dalikyatan pagisgot kadali lang. Kay importante kay kini nga atong mahisgutan. Dili sala kun kwartahan ang tao. Kay naay mga tao nga gihatagan sa Dios og dakong kwarta. Ug iya kini sa Ginoo nga pagbuot, ug iya kining kabubuton. Gusto niya nga katong tawhana iyang gitugyanan sa dakong kwarta.
Busa dili sala nga adunay tao nga kwartahan. Naagani kita himbawan mga igsoon diya sa pulong sa Dios nga mga taong kwartahan nga napuslan pag-ayo sa Dios. Sama kang Bernabe ug kang Nicodemo. Ug si Nicodemo mga igsoon sa panahon nga si Jesucristo namatay. Daghan kaayo nga mga pahumot ang gihatag ni Nicodemo nga iyabo diha sa patayng lawas ni Jesucristo. Og kadto nga mga pahumot, mga mera, basta mahal kay kadto nga pahumot. Ug pinagi ni ana atong makita sa kinabuhi ni ining mga tawhanang ang gisgutan diya sa pulong sa Ginoo nga ilang gipauna ang Dios sa ilang mga kinabuhi. Busa sabto nato nga dili sala ang pagkakwartahan apan ang pagigugma sa kwarta mga igsoon mao giniangin natong bantayan. Mao hinuon ang sala. Kay ang mga tao nga mahigugmaon sa kwarta kasagara kwartara ang ilang gasaligan. Kwarta ang ilang Ginoo. Kwarta ang ilang Dios. Ug dili importante alang kanila ang Dios. Kay lagi diya nakabutang ang ilang pagsalig ug paglaom sa ilang mga bahandi o sa ilang kwarta. Kining mga tawhana hakog sa kwarta. Karon nga episode magtuon kita sa uban nga mga tudlo sa Dios alang sa iyang mga anak nga iyang gipiyalan sa pagkakwartahan o sa ato pa. Kini nga mga tudlo alang man sa atong mga igsuon nga mga dato. Dagantag mga igsuon nga mga dato sa kada iglesia. Adunay kwarta, adunay mga kabtangan. Mga igsoon ang pulong dato o kwartahan. Gaisgutan sa mga tao nga sobra ang ilang kwarta ug mga butang kaysa ilang kinahanglanon. Naay mga dato sa tanang dapit sa kalibutan, lagip diri sa atong lugar. Basahon nato ang pulong sa Dios diya sa unang Timoteo kapitulo 6, bersikulo 17 ngadto sa 19. Sa mga dato niining panahona karon, suguwa sila nga dili magpataas sa ilang kaugalingon o magbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi kundili diha sa Dios nga madagayaong naghatag kanato sa tanang butang alang sa atong kalipay. Klaro kaayo ang pulong sa Dios nga mga himangno o mga tudlo alang sa atong mga igsuon nga mga dato diya sa iglesia nga dili magpataas ug dili magbutang sa ilang kaugalingon sa mga butang nga walay kasiguruhan. Apan diha lang gyud sa Ginoo tungod kay ang Dios ang tag-iya niining tanan ug iya kining gihatag alang sa atong kalipay. Kinahanglan mga igsuon sumala sa bersikulo 18, kinahanglan nga magbuhat sila og maayo, magpadato sa mga maayong binuhatan, andam sa pagtabang ug manggihatagon. Sa ingon niini, nagtigom sila og bahandi alang sa ilang kaugalingon nga usa ka maayong patukuranan alang sa umaabot aron ilang mahuptan ang tinuod nga kinabuhi. Pagkamaayog gayud ang balaang pulong sa Dios nga kanunay nagapahinumdom kanato, di ba? Sa ato pa, kini nga mga panudlo alang man sa atong mga igsoon nga mga dato. Kung ikaw usa ka magwawali sa pulong sa Ginoo, igsoon, tudloi ug himangnuoy ang mga datong mga igsoon sa mga iglesia. Ug diya sa imong iglesia niining mga panudlo. Kinahanglan nga dili mataha ang mga magwawali sa pagpahayag niining importanteng tudlo nga gikan sa atong Ginoong Hesus. Kay kini nga pulong man ni Hesukristo, pulong man sa Dios ug dili pulong nato. Busa kinahanglan nga ato gid kining ipahayag. Ang tanang mga kwarta sa kalibutan mga igsoon, iyahaman sa Dios. Ug iya kining gaipiyal kanato sa mga tao ba? Iyang gipiyal kanato kini nga kwarta busa ang imo ug ang akong gahawiran nga kwarta ug mga butang kining tanan iya sa Dios. Ug igo ra niyang gisalig kanato sulod sa mubong panahon. Buti pasabot mga igsuon nga dili mulungtad ang mga kabtangan ug kwarta
nga atong napanag-iya kay mubo ra ni nga mga panahon nga atong gapanag-iyahon dinhi sa kalibutan. Daghan gani kitag mabasa nga mga bersikulo. O kung gusto mo magbasa niini, makita ninyo ang mga bersikulo diya sa footnote. Kung atong sabton nga iya di ay sa Dios ang tanang nga ania kanato, o kung aduna kitay kahadlok kaniya mga igsuon, basin mahimo kitang mga kasaligan nga piniyalan. Igo ra kita mga manager sa kwarta nga gihatag sa Dios kanato. Dugang pa, sabto nato nga ang mga panalangin sa Dios dili makwinta pinaagi sa sulod sa atong mga pitaka, na ay mga igsuon nga tungo pra ang ilaang kwarta, apan malipahayon sila diha kang Ginoo. Ngano kaha? O gabation nila mga igsuon nga ang pag-atiman kanila sa Dios sobra ba? Apan ang uban nga sobra-sobra gani ang ilaang kwarta kadtong mga dato, dili sila gakalipay ug nahuna sila nga wala sila panalangini sa Dios. Gani ang uban, daggang mga tao nga abunda sa kwarta apan wala sila katagbawan ug ang uban gahikog. Basin tungod kay na bankrupt, na failure ang ilang negosyo, napuno sila sa utang, busa makaunahuna na lang sila sa pagtapos sa ilang kinabuhi. Ang pangutana, kinsa kaha kanila ang bulahan? Kadtong abunda sa kwarta apan walay katagbawan? O kadtong tungo pra ang iyang kwarta apan kontento diha kang Ginoo? Klaro kayo ang tubag. Nga kadtong tungo pra ang iyang kwarta apan kontento diha kang Ginoo ang bulahan nga tao. Ang panalangin sa Dios mga igsoon dili masukod pinaagi lang sa kwarta. Kay daggan ang mga tao nga wala kaayo sila'y kwarta apan gapanalanginaan sila sa Dios. Panalangin ang maayong lawas sa pobre kaysa dato nga sigig sakit. Panalangin ang maayong pagkatulog sa pobre kaysa dato nga dili gakatulgon. Panalangin mga igsoon ngadto sa pobre nga tao kung suod kaayo niyang iyang pamilya ba, kaysa dato nga nabungkag ang iyang kaminyoon o gadumtan sa iyang mga anak. Tungod kay siya naglakag sa kwarta, bisik ayo sa negosyo, sa trabaho, napasagdan ang iyang asawa, iyang mga anak, hangtod nga nabungkag. Alang sa atong mga igsoon nga mga dato, naay himangno kanila sa Dios diya sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17 nga dili sila magpataas. Usbon ko, dili magpataas. Mga igsoon, dili gusto sa Ginoo nga magpataas ang mga igsoong mga dato tungod sa kwarta nga igo ra niyang gipiyal kanila. Hinon dili tanan nga mga dato gapataas sila sa ilang kaugalingon. Apan kadaghanan gyud nga mga dato tungod sa mga bahandi ug kwarta nga ilang napanag-iya mo hinungdan nga makapataas nila ang ilang kaugalingon. Usahay mga igsoon nga kahitabo nga magpataas ang dato tungod sa iyang mga butang, sakyanan, mahalon nga relo, mga kwintas, mga bisti, dako usab nga balay. Ug uban pa gyud nga mga kabtangan nga napanag-iya niya. Apan ang Dios baya ang nagpanag-iya kaniya adto. Ang Dios mo'y tag-iya niining tanan. Busa igsuon, kung gihatagan ka sa Dios ug kabtangan, unsa ang imong buhaton? Pagmalipayon. Kay iya man kadtong gipiyal kanimo aron malipay ka. Apan ayaw pagpataas. Kung nakay service, television, ug uban pa, paglipay ni ana nga mga butang nga gihatag sa Ginoo kanimo. Importante mga igsoong mga dato nga dili kamo magpalimbong. Pinaagi sa mga butang ug kwarta nga inyong napanag-iya. Ayaw paguna-huna nga maayo kamo kaysa mga pobre.
kay patas man ang datog ang pobre at tubangan sa Dios. Busa kinahanglan nga dili gid kamo magpataas. Mao kini mga igsuon. Ang unang punto ni ining tudlo sa Ginoo alang sa mga dato dinha sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17 ngadto sa 19. Og kinahanglan nga masabot pag-ayo sa mga igsuong nga mga dato ug kanatong tanan gyud nga daling mahanaw o mawala ang atong mga kwarta. Dali gid kaayo. Kung naa kitay mga butang mga igsuon, karon ato pa nang mapuslan. Apan sa pila ka mga panahon, maguba o madaot ka ng maong butang, hangtod nga ma-junk, dili na magamit, ug ibasura na lang. Siguro, kitang tanan nakailaw mga tao nga nakakwarta, ug miasinso sila. Apan paglabay sa mga panahon, napurdoy sila ba? Busa ang mga dato, kinahanglan nga dili magsalig sa ilang pagkadato. Kay basin mahanaw ra ugma ang ilang kabtangan. Kanunay kitang magpasalamat mga igsuon ngadto sa Dios alang sa kwarta nga iyang gaihatag kanato. Apan, sabto nato pag-ayo nga mga papel ra kadto nga nakasulod sa atong mga bulsa. Og daling mabawi sa Dios kung gusto niyang bawion kining maong kwartaha. Nag-ingon ng Dios diya sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17 nga siya'y gahatag kanato sa tanang butang alang sa atong kalipay. Gusto niya nga magkalipay kita sa iyang gaihatag kanato. Busa kung makapalit mo og butang o kung makagasto mo alang sa mga birthday o kung makabakasyon mo, igsuon, pag-enjoy o pagmalipayon. Maglipay kamo ni anang mga gihatag sa Dios kaninyo kay ang tanan maayo baya. Kinigikan sa Dios. Nakitay mabasa nga mga bersikulo nga pamatuod mahitungod ni ana. Mabasa nato diya sa footnote. Palihog kung gusto mo magbasa, mas maayo. Dugang pa, ang gaihatag sa Dios kanato nga kwarta, gamito nato alang sa mga maayo, aron madato kita sa mga maayong binuhatan. Ang atong mga kwarta, dili kay parara sa ato ba? Kanang gaunahuna ta nga kung panalanginan ta sa Ginoo kini nga kwarta parara sa ato, igsoon sayop bidna. Apan alang usab kini sa uban. Ug ato kining itabang sa kinahanglan sama sa mga byuda diya sa iglesia, katong mga byuda nga mga tinuod, sa mga ilo, mga pobre nga sobra nga galisod gyud, ug alang usab mga igsuon sa trabaho sa Ginoo aron maluwas ang atong mga isig katawo. Mga igsuon atong timan-an, malumupin ni nga mga pulong nga kinahanglan nga atong ipahiluna diya sa atong mga kasing-kasing. Nga magpadato kita sa mga maayong binuhatan pinaagi sa pagsabwag sa atong kwarta ngadto sa mga katuyuan sa Dios. Kitang tanan pwedeng mahimong dato, di ba? Bisan kung gamay ra ang atong kwarta, pinaagi sa pagpadato sa mga maayong binuhatan. Pinaagi niini gabangko kitag dako nga bahandi didto sa langit mga igsuon. Nag-ingon pa ang Dios diya sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 18 nga kung dato ka kinahanglan nga andam ka sa pagtabang ug manggihatagon ka. Ang tumong niining sugo sa Ginoo mga igsuon aron giyapon nga madato ka sa mga maayong binuhatan. Gusto niya nga magmanggihatagon kita. Ato kining ikinaiya ang paghatag ba. O gusto niya nga atong gamiton ang atong kwarta alang sa maayo. Mapuslan ang atong kwarta pinaagi sa atong pang-invest diya sa trabaho ug buluhaton sa Ginoo. Gani mga igsuon, nag-ingon ang Dios sa Lucas kapitulo 16 nga ang pagpakigigala pinaagi sa iyang kwarta dawaton ngadto sa walay katapusang mga puloy-anan. Sa ato pa,
Ang mga tao nga naluwas pinaagi sa atong pagsuporta sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Magpasaka kanato diha sa mga balay. Naaman sila mga balay didto sa langit. Kining mga tawhana nga naluwas pinaagi sa atong pagsuporta sa kwarta. Unya sila magpasaka kanato ba? Igsoon usa kini nga maayo kaayo nga atong lauman didto sa langit. Di ba ang bag-ong syudad? Dako kaayong ni nga syudad. Og ang kada usa naay tagsa-tagsa nga balay niadtong bag-ong syudad, bag-ong langit. Kini usa sa pinakamaayo kaayo nga atong galauman sa unahan, nga mao'y atong tinuod nga kahimtang ug puloy-anan. Gipamatudan sa Dios nga kung kasaligan kita sa paggamit sa kwarta nga iyang gisalig kanato. Kadto nga kwarta nga atong gigasto alang kaniya makasaka ngadto sa langit. Ang atong gamiton nga kwarta dinhi sa kalibutan mga igsoon diha sa mga maayo atong mabangko didto sa langit. Kung gagamiton nato ang atong kwarta sa paghatag, sa pagsabwag, sa pagpakaylap sa maayong balita, pinaagi sa pagsuporta mga igsoon, isip ra, dili lang kay isip. Imong gibangko ang imong kwarta didto sa langit. Ang atong ibangko nga kwarta mga igsoon didto sa langit, kini dili gayud mawala. Dili kawaton. Dili mahanaw. Apan ang tubo niini mahimong ganti nga atong madawat pag-abot nato didto sa langit. Ganti ba? Busa igsoon dili gid sayang, dili kawang ang imong paghatag. Imbis ang atong mga kwarta gakawala ra dinhi sa kalibutan. Kung atong gamiton alang sa Ginoo, dili gid mawala apan mahimo hinuon nga sukaranan didto sa langit. Ato kining sukaranan didto sa langit. Igsoon, ayaw kasayangi ang kwarta nga imong gaigasto alang sa Dios. Kay ma-safety gayud kadto nga kwarta sa langit alang kanimo ug kini mutubo gayud. Ayaw gid na kasayangi. Kay imo gid nang matigom, lugi, bangko didto sa langit ug iganti kini sa Ginoo kanimo. Isip sa Stigos, nining atong gisgutan karon. Nakita igsuon nga ang iyang ngalan mao si George. Nga gagamiton pag-ayo sa Dios sa pagpakigpartner kanato sa pagpakaylap sa maayong balita pinaagi sa iyang gaihatag nga kwarta. Ug kon gapasalamat kita kaniya mga igsuon, kung gapasalamatan nato siya lugar pinaagi sa iyang pagpakigpartner kanato sa pagpakaylap sa mayong balita, ang iyang tubag kanunay siya gatubag kanato nga igo ra nako gipasaka ang akong kwarta didto sa langit. Mauna ang iyang tubag mga igsuon. Nga igo ra niya gipasaka ang iyang kwarta didto sa langit ba? Maayo gid kaayo nga kasing-kasing niining atong pinalanggang igsuon. Nga ang iyang kabtangan, ang iyang kwarta, dili niya gakasayangan nga igasto alang sa pagpakaylap sa maayong balita ug uban pang buluhaton diya sa Ginoo tungod kay ingon pa niya iyang gaipasaka didto sa langit ang iyang kwarta. Nagtigom siya didto, nagbangko siya didto sa langit mga igsoon. Kining atong pinalanggang igsoon nga si George tigulang naman siya ug basin gani dili madugay makaapas na sa kwarta nga iyang gipasaka didto sa langit kay tigulang na usab siya. Dugang pa nga punto niining atong gisgutan. Nag-ingon ang Dios diya sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 19 nga sa ingon niini o sa ato pa pinaagi sa paggamit sa datong mga igsoon sa ilang kwarta sa maayo, ilang mahuptan ang tinuod nga kinabuhi. Ilang mahuptan ang tinuod nga kinabuhi.
Kabubuton sa Dios nga kung gamito nato ang atong kwarta sibo sa gaigiyan niya kanato mga igsuon. Mubati kita og dakong kalipay og kahusay sa atong mga kasing-kasing. Kay makaingon kita nga dili gid sayang. Kay napuslan ang maong kwarta nga imong gipagawas gikan sa imong bulsa. Kay gidapat sa pagpasabwag sa buluhaton sa Dios diya sa iyang katuyuan. Dili gid masayang. Makasultik pa kita nga gigamit man ako ni Hesus alang sa iyang mga katuyuan pinaagi sa kwarta nga imong gitigon didto sa langit. Ang tinuod nga kinabuhi mga igsoon, hinumdimi. Ato orang matagamtaman pinaagi sa pagsunod sa atong Ginoong Hesus. Wala gilain, wala. Ang makahatag ra sa kalibutan kanato, makabalo man gid ta, dili makatagbaw ug dili tinuod nga kinabuhi. Wala gid tay katagbawan sa kalibutan. Magbasa pa kita sa uban pang mga bersikulo mga igsoon. Kini nga mga bersikulo nga atong pagabasahon karon, palihog kinasingkasing nga hangyo nga ipatana kini sa inyong mga kasingkasing. Ipahiluna diya sa inyong mga kasing-kasing ug pamalandungig yun kining pulong sa Dios. Basahon nato ang Lucas kapitulo 12 bersikulo 15 ngadto sa 21. Kini pulong ni Hesukristo og nindot kaayo ug maayo kini nga mga sambingay nga moy atong kinahanglan nga masayran. Ug siya miingon kanila, mingon si Hesus, pagbantay kamo ug likayin ninyo ang tanang kahakog. Kay ang kinabuhi sa tao wala diha sa kadaghan sa iyang mga katigayunan. Ug iyang gisuginlan sila ug usa ka sambingay nga nag-ingon. Ang yuta sa usa ka taong adunahan naghatag og daghang abot. Ug nagunahuna siya sa iyang kaugalingon nga nag-ingon. Unsa may akong buhaton nga wala man ako'y kahipusan sa akong mga abot. Kining dato mga igsoon, tungod sa kadaghan sa iyang abot. Kaingon siya nga, wala na gid ko'y mahipusan. Daghan sobra nga mga abot. Ug mingon siya, mao kini ang akong buhaton. Akong gub-on ang akong mga kamalig ug magtukod ako ug dagko pa. Ug didto akong hipuson ang tanan nakong abot ug mga kabtangan. Kining maong dato mga igsoon, grabe ang iyang pagtiguma og mga bahandi o mga katigayunan o mga abot dinhi sa kalibutan. Gisiguro niya ang iyang kaayuhan sa kalibutan ra nga bahin pa. Apan diya sa bersikulo 19, ug unya moingon ako sa akong kalag. Kalag ko, ikaw adunay daghang kabtangan nga gitagana alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay, kaon, inom, ug paglipay. Gipatuon ni ining dato ang iyang kaugalingon mga igsuon, nga ang iyang daghang kabtangan, ang iyang pagkaadunahan, maoy tinuod niya nga kahimtang, nga nagunahuna siya, nga ang iyang kinabuhi sa kalibutan, mulungtad hangtod sa hangtod. O gusto pagid niya nga magpahayahay, magkaon, mag-inom ug maglipay. Apan, diya sa bersikulo 20, ang Dios miingon kaniya, buang. Nganong miingon man ang Dios og buang? Kay buang ang tao nga nagunahuna lang sa iyang kwarta ug kabtangan dinhi sa kalibutan nga maoy iyang gipakadiyos. Ingon ang Dios, karong gabi una ang imong kalag kuwaon gikan kanimo ug ang mga butang nga imong giandam. Kang kinsa naman unya kini? Tinuod di ba? Kinsa na kaha ang makapanag-iya niadtong mga butang nga giandam agtong dato? Nga ang iyang kinabuhi pwedeng bawion karon sa Ginoo.
Sa versikulo 22, ingon ni ana, ang nagpaadunahan sa iyang kaugalingon apan dili adunahan ngadto sa Dios. Luoy kayo ang tao mga igsoon nga nagpaadunahan sa iyang kaugalingon apan pobre diya sa atubangan sa Dios. Dili gid maayo nga ang tao magsalig sa iya ang kabtangan ug kwarta. Ug dili niya hatagag luna sa iyang kasing-kasing ang Dios. Sa ato pa kini nga mga bersikulo gapahayag mahitungod sa usa ka bua nga dato. Apan naanoy mga dato mga igsoon nga mga maalamon. Dili hinungtanan mga dato mga buang. Mga igsoon mga dato ayaw paghinangal sama sa gibuhat ining dato nga gisambingay ni Hesukristo. Apan gamita ang imong kabtangan alang kaniya, alang kang Hesus. Ug papusli kaniya ang imong kinabuhi ug ang imong kwarta. Mao kini ang angay nimong buhaton, mga igsoon. Magbasa pa kita sa uban pang mga bersikulo. Diya sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 13 ngadto sa 14. Tan-awa ra, kamo nga nag-ingon, karon uugma, mangadto kami ni anang lungsura ug didto magpabilin kami ug usa ka tuig ug magpatigayon ug manapi. Kini mga igsoon nagpasabot nga murabag ang tao iyang gipakasiguro ang iyang kaugmaon ba kung unsa ang mahitabo sa dihang muadto sila ni anang lugara ug nasiguro niya nga mao ni nahitabo. Sa bersikulo 14 nga wala man kamo mahibalo mahitungod sa kaugmaon. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kamo sama lamang sa aso nga sa makadiyot nagpakita og unya nahanaw lamang. Tinuod di ba? Ang taong nagtuo sa iyang kaugalingon nga masiguro niya ang iyang kaugmaon o sa umaabot o sa usab kini kabuang. Kay sama lamang sa aso ang kinabuhi sa tao. Sa makadiyot, mahanaw ra. Mga igsoon ang atong mga kinabuhi, sama lamang sa aso. Diya pa karon ang atong mga kinabuhi, apan ugma, wala na. Ang atong mga kinabuhi, mga igsoon, sama lamang sa kwarta. Magasto ug unya, wala na. Ang mabilin na kanato nga mga butang ug mga kwarta mga igsoon. Maura ang atong ipasaka didto sa langit. Sublion ko. Ang mabilin ra kanato nga mga butang ug mga kwarta. Maura ang atong ipasaka didto sa langit. Isip closing remarks o sa pagtapos nato ni ini nga topic karon nga atong gisgutan. Panapos nga mga bersikulo, magbasa pa kita diya sa Mateo kapitulo 6, bersikulo 19 ngadto sa 21. Og palihog ihipos kini diya sa imong kasing-kasing kining pulong sa Dios. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang kaninyo dinhi sa yuta diin ang mga mananap ug ang taya mangutkot ug diin ang mga kawatan maglungkab ug mangawat. Unsa ang gingon sa bersikulo? Dili kita magtigom og mga bahandi nga naa dinhi sa kalibutan. Kay walay kapuslanan. Maayo man mga igsuon nga naatay butang. Maayo man nga naatay kwarta. Kini gihatag sa Dios para malipay ta, para ma-enjoy ta. Magamit nato ba? Pero ingon ang pulong sa Dios nga kung diha ra nakasentro ang atong mga kasing-kasing sa pagtigom sa mga bahandi nga naara diri sa kalibutan nga wala nato gipapuslan ang atong bahandi og kwarta diya sa Dios, wala nato gipasaka didto sa langit. Walay kapuslanan. Sa bersikulo 20 ingon dira,
Apan pagtigom kamo og mga bahandi alang kaninyo didto sa langit, diin walay mga mananap o taya nga mangutkot ug diin walay mga kawatan nga maglungkab og mangawat. Mga igsoon, ang atong gipasaka nga kwarta didto sa langit, mao kini ang atong gibangko. Mao kini ang bahandi nga atong gitigom didto sa langit, pinaagi sa pagsabwag nato sa atong mga kwarta diya sa mga katuyuan sa Ginoo. Didto sa langit, ang kwarta nato nga gipasaka, ang kahimtang wala gyoy mangawat didto. Buti pasabot mga igsoon, kini nga mga ganti nga ihatag sa Dios ugma, mapinadayunon ba? Dili mahanaw. Mapinadayunon nga mga ganti nga ihatag sa Dios kanato ug malipay gid kita niini. Kay hain gani ang imong bahandi, ana usab diha ang imong kasing-kasing. Sa kini kapahimangno, kinahanglan nga atong bantayan mga igsoon, nga nakasintro ang atong mga kasing-kasing diya sa langit ng mga dapit para nga makatigom kita og mga bahandi didto sa langit. Salamat kayo sa atong pagpaminaw ug dinhi lang una kita kutob sa atong mga pagtuon. Nini nga si manaha wala kita yung homework mga igsoon. Salamat ug maayong adlaw.